Welcome to my vlog. Ako si Josie Monterola, registered and accredited real estate salesperson. Karon, ani ako sa Lipatan, Minglanilla. Kini nga area mauni ang Alleyna Homes subdivision. Alleyna Homes is a pocket subdivision. Duol ra kay ni siya sa highway na ara sa mga 250 meters. Nindot ni siya nga investment. Nindot sa siya dili puy-an kay duol lagi siya sa highway. So kini nga area ani itukod ang townhouse. Kini nga area diri mao ni siya itukod diri ang duplex. Sa kadtong nangita og house and lot diri sa Minglanilla, kontak lang ko sa 0915-510-6828 or sa 0933-868-3994. Ang price ani naa sa 5.5 to 6.5 million pesos. All in na ni siya, no hidden charges. Ang other bayaran na lang nimo is ang pag-connect na lang sa electricity kuhon. So Alleyna, kuha na mo ani Alleyna Homes subdivision. This is your new home in Minglanilla.